Tag, no? Ako murag dili pa maayo, no? Madang hasta akong bungot karon unya ran ako barbasa ni o kadang makarecover na. No? Bitaw. Guna ni magyud ang kinabuhi, no? Naa magyud ang mga pagsulay, di ba? O ato nakita nga kadang balik yun natong pagpangandam sa ato ang kapisahan, church dedication o BEC Day, no? Dako nga selebrasyon, pero tanawa ato makita nga grabe ang babag, no? Ang babag unos, no? Bagyo, gasunod-sunod ang bagyo, gibagyo pa kita sa kamatayon ni Father Moises, no? So mana makaingon ta nga, uy, kuan, grabe gyud ang mga babag, no? So manang kaistoryahanay ni Bishop, pag istoryahanay namo ni Bishop, niingon na lang ko niya nga maura gyud siguro ni Bishop kadang padayon na gyud gihapon ta sa kapisahan sa kadaugan sa cross o misa na lang alang kang Father Moises, no? Wala na church dedication or blessing sa simbahan, wala na Paris Day or BEC Day, no? Kay mao man siguro ni ang kuan makita nato nga masabtan nato sa mga pagsulay. Man proposes, God disposes, no? Ang tao maoy mulihok, magplano, maningkamot pagbuot sa tanan, pero ang Dios mo ay magpahiluna nga na sa tanan, no? So munang dinhi sa atong santos nga ebanghelyo mga igsoon, karon nga ebanghelyo Marcos 9:30 hangtod 37 ug sa miagi nga Domingo atong masabtan, no? Miagi Domingo Marcos 8:27-35 ato makita nga ang mga tinun-an niya sa higayon sa mga pagsulay o tentasyon ganha sa ilahang pag-ila kang Kristo, sa ilang pagsunod kang Kristo, kulangan pa diay, no? Di ba? Masabta na to miagi nga Domingo, nagingon si Kristo nga na kanila, sumala sa uban, kinsa man ako. Ug usab diha kaninyo, kinsa man ako. Mahi kay pagkatubag kang Simon Pedro, ug mingon siya, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Maayo kayo. Maayo kay pagkatubag. Unya si Kristo nidugang sa pagsabot nga pagpasabot kanila nga ang iyang pagka-Mesiyas, ang iyang pagka-Dios, kinahanglan di ay siya nga muadto sa Jerusalem, magpasakit, mamatay ug mabanhaw. Manidili nila madawat. Oh. Unya giingnan ni Simon Pedro ang atong Ginoo, dili ka na mahitabo kanimo, madahan Dios ug hari ka. Amigon si Kristo, pahawa sa tanas, agi mong hunahuna sa tao ug dili iya sa Dios, no? Mausab din mga igsoon, lahi usab ang hunahuna sa mga tinun-an. Kani iya gyapon gidungagan pagpasabot nga na kanila nga mao gini ang mahitabo nga na sa Mesiyas. Nga itugyan ako ngadto sa mga kadagkuan, patsyon ug sa katulo ka adlaw mabanhaw. Mao gihapon mato pa naglibog sila, wa nila kasabti, pero dili po sila ganahang mangutana. Pero aduna sila laing gilalisan. Ug munang nasabta ni Kristo sa diha nga miabot na sila ngadto sa Capernaum, gikan sa Galilea ngadto sa Capernaum, nakigsulti ang atong Ginoo ana kanila nga unsa may inyong gipanagsultian, unsa may inyong gipanaglalisan. Nasabta ni Kristo nga naglalis day sila nga kung si Kristo wala na, mamatay na. Naglalis sila kung kinsa unyay labaw kanila, kinsa unyay master kanila, kinsa unyay mopuli nga na kang Kristo, no? Mo ni mga iso na tumakita mga babag nga nasa mga tinun-an nga lisod kaayo nga masabtan, no? Kay tinuod lisod man kaayong sabton ang pagkahari ni Kristo, ang pagka-Dios sa atong Ginoong Kristo. Tanawa og unsay nahitabo mga igsoon, no? Ningon si Kristo nga tanawa og unsa ang
angay nato nga pagkasabton kabahin niini. Nga kinsa katong kanahang mahimong una o labaw, kinahanglan nga magpaiwit sa tanan og mga lagad sa tanan. Magpaubos sa tanan og mga lagad nga na sa tanan. No? Sa English nga translation, matod pa, those who wanted to be first should be the last of all and the servant of all. No? Pero sa Binisaya nga translation, magpaubos og mga lagad sa tanan. Mamaora man yung connotation ni ini. No? Unya, tanawa, iyahang gikuha ang usa ka bata haron mahimong ehemplo. Mahimo nga masabtan pag-ayo kanila. Nga mahimo silang mingon si Kristo, tanawa ra gud. No? Kinsa ganitong mahimong una sa tanan, labaw sa tanan, magpaubos og mga lagad sa tanan. O kinsa katong magadawat sa sama ni ining bataa, magadawat kanako. Ug dili lamang magadawat kanako kundi dili usab kaniya nga nagpadala kanako. Tarawa mga isyon, kining bahina medyo lalom-lalom kini nga bahina. Tungod kay una sa tanan ang gipasabot sa atong Ginoong Kristo nga kanang ang atong pagpaubos diya sa atong pagpangalagad may sama nga na sa kanang interest sa usa ka gamayng bata, no? Nga ang matupa pagkaubos o pagkamasinugtanon nga na sa ginikanan. Dili mo palabaw, no? Dili magpagarbo. Walay interest nga na siyang kaugalingon. Apan ni ini gipadayag ni Kristo nga diha sa mao nga ehemplo, diha ta magsugod sa atong relasyon sa Dios, no? Diha sa matupangana sa ubos sa atong katilingban o ngadto kang Kristo o ngadto sa langitong Amahan, no? Ang atong relasyon naunta nga na sa pagka mapabsanon, pagka maalagaron, masinugtanon, no? Muna ako nakita mga igsuon nga diini nga bahina murag lisod kaayo kay ganahan man ta nga magpabilin sama sa kinaayas sa kabata, no? Kay mato pa aduna may kalahian sa being childlike o being childish, no? Childish o childlike, no? Kanang childlike mato pa nga kanang ang kinaiyan nimo mapaubsanon o masinugtanon nga nasa ginikanan, pero childish magbinata gyud ka, no? Bataot, no? Bataot. So muna nga dining bahina mga igsoon ako nakita nga bisan diha sa kamatayon ni Father Moises kinahanglan ta nga kana mo-mature diha nga dapita, no? Kay parehas man tang tanan makaagi nga na sa kasinatian nga na sa kamatayon, di ba? Atong sakop sa pamilya, mga paryente, mga kagalaan, mga suod kanato na moabot gyud na, no? Pero kinahanglan gyud na nga imong atubangon, no? Imong atubangon kay katong nitabog kaniya kinsa gyud magtuo kaniya nga maingon ato, no? Kay humanas iyang birthday, na stress ginoon sa siyang birthday, pero naka-recover na gyud siya. Ako giingnan nga magpa-hospital ta. Niya siya dili ra kay pahuway ra kulang niini, no? Nagikan sa 4 nya nahitabo pizza 11, nakamisan ni sa Sabado, Domingo, Lunes, Martes, no? Okay na kaayo siya, no? Nagmisa na sa dinhi, yan siya, okay na ko, di na ko magpa-hospital, no? Pero pagka anang pizza 11, anang udto, naniudto mi, nangaon mi, gisuryahan ay pa mi, na Pastor Eddie o si Roland, agatong mga trainer sa choir, no? Gilami pang isuryahan ay namo, dahil miingon siya, mo relax ako kadyot, kana ako'y misahan nga patay, no? Sige Father. So nilakaw siya o natulog, no? Pagtuktok, pagka alas 2, kay alas 2 ang schedule, wa na mutingog, no? Gibalikan, wa na gyud, no? Pagtanaw dito, mutong nagkagulihan, no? Kay kuan kanang wala na diay, pero na-revive pa unta to kinay doktor, pero pag-abot dito sa kanang urgent, no? Ako nang gipulihan tong iyang misa nga patay dinhi kaya para makuan na gyud, no? Kanang mahuman tong schedule kaniya, niya apas ko dito, wala na gyud, no?
So, manang nakayon ko ang atong kinabuhi puno gyud sa mga pagsulay. Makasinati gyud ta ni ana kanunay, no? Nya mo gani na may nangutana nako nga, Father, wala ba gyud mo makasulay nga nag-away mong duhang Father Moy? Ko wa gyud ko makahinomdom nga gaaway be. Nga naman tungod kay kanang ang akong una-una magud igsuon ako siyang pari sa ngalan sa Dios, no? Tungod sa Dios ako sa igsuon nga pari. So murang og sa iyang problema ako ra gyud siyang isuryahon o akong sabton, no? Nagito mga higayon gani mga igsuon, no, nga kuan maluoy ko kaniya kay kanang mamaligya ba mga kahoy, di ba? Magian ako diha nga usa ka bangan bahinon pag nila kaduha katulo kay ibaligya diri ni Father Moises, di ba? Ibaligya diri pag human taga kwarta tagaan og bugas, no? Nya pag human ang balita, Father luya ang bugas gibaligya pag yun ito Tiangge, no? Kay para pag yun nga makakwarta makapalit og tuba, no? Pahita, no? Nya muna nga daghan kay bani kaniya og gasabot ping duha nga imo na siyang apostolatin ha, no? Imo na apostolatin ha nga kanang naay mga bangayo, makalilimos, imo na tanan diha. Pag pasnacks, iya tanan diha. Sige, ako aran ni kay kanang para makafocus ka sa bukid, no? Niya mingon siya nga ayaw kabalaka niining makahoy kay na nako sponsors, no? Ay kabalaka niining pagpakaon ako diri kay naa na ko'y mga sponsors. Pero maluoy baya po ka usahay. Nga nang maluoy ka tungod kay wala na gyud siya matos opisina nga mukas advance, no? Mukas advance kay wala na gyud siya, no? So maingon ko dito sa opisina nga sige kanang pagkas advance na unya kuan kanang ay na lang siya pabayran ni ana kay usahay kanang kuan baya kanang maapiki na gyud siya, wala na gyud siya kwarta, no? So mutagbaw na siya pang text nga to sa uban, no? Para ra gyud nga naay kanang mahatag kaniya. So munang nakaingon ko nga stressful baya po ng bahina, no? Stressful baya po na diyan dapita, no? So munang nakaingon ko nga kanang daghan nga nalipay, naka-enjoy sa iyang pagkamaghihatagon, pero stress baya po atong gihatag na kaniya, no? Muna ko nakita kinahanglan tang mo mature diha nga dapita, no? Mo mature diha dapita kay mo man nagiingon kang Jeremias, no? Adili James Santiago sa ato ang ikaduhang pagbasa Santiago 3:16 hangtod 3, no? Managiingon kaniya nga magaguliyang ang imong dughan, no? Tungod kay daghan ka nga gusto nga kabuoton, gusto nga hakpon o gunitan sa imuhang kaugalingon. Apan kidili man nimo makabot tungod kay mao man imong hilig o ganahan, makig-away ka, makigbugno ka, ug mahimo mo patay pagyud ka, no? Kay haron lang nga na sa pagkabot sa imong gusto ug imong ganahan, no? Unya una giingon kang Santiago nga dili ka na maayo, no? Kun dili unta mangita ka sa mga butang nga importante og bililhon nga maghatag kanimong kalinaw, dili ka gubot sa imong kaugalingon, no? Dili ka gubot sa imong kaugalingon. So muna nga mobalik ta sa tong santos nga ebanghelyo mga igsoon, makayunta nga aton kinabuhi puno gyud sa mga babag. Pero ang Yahweh niini giingon sa atong Ginoong Kristo nga importante mahimo ka nga mapaubsanon og maalagaron, no? Mapaubsanon og maalagaron sama sa usa ka bata, no? Dili magpagarbo kun dili masinungtanon nga nasa ginikanan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.